mga kapisngin! So karon pa adto og usa ka ani, gikan ko og 16 hours duty nga na ang oras among night shift diri bayot 4 PM to 10 AM is equals to 16 hours. Diba amazing kay ang bayot pag human akong duty, nilupad din ko pauli sa akong balay kay nagkuha ko ning maleta, nya nag-ilis lang ko, nahugas lang ko sa akong pekpek. Diba arangkada na dayon. Nagbaktas lang ko ni paadto og station na mo sa tuyod sa Ueno. Dito namin magkita ni Jessa. Kay kami lamang duha manglupad ani og Osaka. First time na mo. Nga mo to share lang na ako nga pagkadto na magjo station kanang girigiri is last minute naman na siya sa book og ticket niya. Gipakita lang namang oras ng unsa mo gusto sakyan nga time. Mo to magi nakaapas mi bayuta ka. Nga wala pa jud mi ka out basta as a long story nga mo na kung banks 50 pieces. O diba shade taan na kay para di makita tong mata nga ng laom. Ikaw para may white tulog sa 16 hours bayuta ka. Diba walking lang taan eh. Yung mo to nakasakay naman mino thanks to God padulong na mi Osaka ani diba nindot kay nilang train guys ang lami kay mga viewing pa adto Osaka kay mga puro mga dahon-dahon diba pa mi sa namba ani sa namba mi naog nga magdurikay na pod mi padulong sa ambot ang sa tunga planetaha sa Osaka unya din mi nagstay mo na mong gistayhan na accommodation unya pagkahuman nakalimot ko pila ang presyo pero na-amaze ko din guys kay wala jay front this dahil walay receptionist ang makita nimo din ha ikaw lang bayuta ka kung unsa lagi hatag nga details imo lang ng ipang code din ha diba mag-open lang na siya diba kung unsa to mga hatag details imo mauna na siya mo to na naka na mi sa second floor man mi ani diba mo yang nang pero barato ba din hiya guys nindot pa jud kay ang kwarto diba limpyo amazing ko yun dool na siya sa mga shopping area diba yan na naman diri akong kauban si Charen nauna man siya kay gikan man siya sa iputong buntod diba siya pang layo diba yan mo na siya i-open na ni Charan i-open na nakadugay ba ni mo mag-open gikapoy ba may biyahe ha ikaw tulog na ka din ha diba lindot yan yung accommodation din guys kana tama lang dyan kay swak lang kay dako kay ang kanang higdaanan nga tama lang presyo nga nalapad dyan sa Charen nalapad dyan sa sentro diba mag voice over lang ko sunod about sa details ani sa mga accommodation diba kanya kaming tulog guys nagkailami sa sa dati sa mong Japanese language. Unya mo to nga si Charen na late man na siya abot. Unya mo to nakasinabot naman jud mi nga maglaag mi sa Osaka. Diba? Amazing. Diba? So mao na mong accommodation guys. Nagtaxi mo? Wala namaktas mi dai. Namaktas mo? Yes. Magcharing mo na unsa makacharing? Mga nila siya kagamay. Barato na siya. Mag-book po dali guys. Ito siya dali. Wala dyan ka nga. Ano ba siya balcony? Diba? Diba? Dito sa room. Okay. Lipay kaming toli guys kay naka-survive jud bi kadto sa Osaka na kami camera diba sa sunod na punta magyaw-yaw kay human jud na mo kita ani ng lakaw dami paadtog Dotonbori gilaag na mo si Charlie kami ni Jessa nakaadto na gud mig Dotonbori diba happy yarn thank you.